ng kanakang niya sa sulod. Buhay lang pagsalig kung kayo balong Ginoo. Salamat Lord sa paggawa ng kinita na maribalik kung diya pinagis ang ngalan ng Ginoo. Amen and amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos. Dalaygon siya sa gyapon nga kauban nato siya. Anong mingo ko kauban nato siya kay napatay tayong ba niya ni din sa simbahan. Kaya binuog ka ng simbahan, mo nagipabuhat sa Ginoo, ingon panimuso sa mga katawa. Kaya ang Ginoo nagingon kaniya, buhatan daw siya og balay aron makikuban siya. Kanang balay nga gitawag og simbahan, tabernakulo, mo kana ang tumbanan sa Ginoo. Footstool niya ba? Kunya ingon ni David, diata nagsimba sa iyang footstool. Tumbanan. Matag Domingo o panahon niya atong gituhuan nga kini adlaw pagpahulay kay kita Gentiles man Sunday ang atoa, ang mga Hudyo Saturday ug ang mga Islam is Friday. So ang Ginoo anaa siya katanan basta ang Ginoo naghatag og usa ka adlaw ipagpahulay alang sa iyaha nga ang tao mo himaya ug magpasalamat. Mo kini kung kita tinuod nga iya sa Ginoo, mo na ang ato ang i-honor siya. Niya i-glorify, niya daygo nato siya kay ngano man tungod sa iya mga pulong nga gisulti sa tuwa. Nga adto na tay pagabuhaton. Mo bitaw na ang pulong is a light pahayag na nga suga aron sa atong dalan nga ginalakpan sa kalibutan naalagya po ta sa Ginoo. So naatagay pulong sa Ginoo. O bitaw na importante nga ang tao gayod dunay kahibalo. Kay kung wa kay kahibalo, di man gani ang unang katawan sa Ginoo nangalaglag sila kay bisag na sila kahibalo pero kulang. Muna ang ilang gibuhat atong unang panahon partiality. Partial lang ba? Walay gitawag og ako nabasahan diri kanang walay justice. Walay nagplead og justice. Walay nangita og kamatuoran. As long nga sila makasimba, padayon lang sila. Bisan gani karon, mo bitaw na ang pulong sa Ginoo, mo kani ang inspiration nato. Inspired by Holy Spirit. Kaning profitable for doctrine. Mapuslano nis pagpanudlo. Unya, matod pa niya for reproof. Itudlo, pinaagi sa pagpamadlong. Unang-unang yun reproof. Badlong. Ano man, mabitaw ning gipabilin ang pulong, aron ang tao mabadlong. Kaya naman ang Ginoo, dinis kalibutan, sama sa panahon ni Moses, na nag-uban-uban ang Ginoo pinagi kang Moses aron makasulti siya sa pulong. Nawa na ito, mo nang iani si Jesus Christ aron sa pagsangyaw na usab sa mga tao, aron nawala naman, mabitaw na nagkuha siya og mga disipulo na mao'y musulat sa mga tanang gisulti ni Jesus Christ. Mo na niya ang mga naisulat diri, mao kato ang gisugo ni Jesus Christ nga gibiyaan sa mga Hudyo. Kanang gibaliwala lang nila. O bitaw na ninitak na ang pulong gibilin sa ato bilang comforter. Mo comfort sa ato anang mo counsel ba, mo dasig nato. Taliwala ning wa ta kabalo ning kanus-ani matapos ang kalibutan. Mo bitaw na din sa Biblia adunay katapusan. Ako nagtuo ko muundar ako sa pagwali. Ang mga Hudyo, giingnan din, nabasahan ako nga sila, wa sila kabalo sa ilang ending. Wa sila nagtuo sa katapusan. Mga tao wa nagtuo katapusan karon, di ba? Nagpaabot lang kung kanus amobot ang katapusan. Which is nga gisulti sa Ginoo nga kung moabot gani ng katapusan kuyaw. Dali makatapos na ang tanan. Okay lang matapos ang ato ang lawas. May katapusan magyud atong lawas.
Kay gina naman tadaan kita ang lawas mo balik mo kita sa abog, unya mura ganit nagsama sa bulak. Pero ang kalag nga gibuhat sa Ginoo walay katapusan. Kundili everlasting. Ang iya sa Ginoo is everlasting life. Ang dili iya sa Ginoo is everlasting punishment, which is kanang everlasting death ba. Anang death, di ka makaingon nga wala na ka. Ang kamatayon nato karon diri sa yuta, wala na ka kay abog naman ka. Pero ang imong kalag, gi-prepare na to. O bitaw nang giingon ni Jesus Christ, ayaw ninyo kahudlukin ang mupatay sa inyong lawas. Anang mupatay sa inyong kalag ngadto sa impierno? Kay nga naman, giandam niyang impierno for the everlasting punishment. Mo na nga sa kabutan nga itong paningkamutan yun karon nga ang pulong nagtudlo nato aron dito mo ato sa everlasting punishment. Giapointa sa Ginoo, although ang Hebrews nagingon, it has appointed unto man once to die, but after this judgment. Mo na yang gingon kanang judgment, lisod ng judgment, condemnation ng judgment. O bitaw na ang tanang tao mga matay. Pero sa diyan nga niani si Kristo, iya natang gitawag, gipili o gi-appoint not to death but to life. Ngadto sa kinabuhi ba nga walay katapusan nga kung dawaton nimo si Kristo, should not be rest but have everlasting life. Makabaton ka everlasting life kung ikaw makalahutay. Nga kung mamatay ka, abi mo sultihan tamo sa tinuod ha. Ang Bible ako nabasahan yun. Di nala kung mamakag yun ninyo. Ang tao na ngamatay, katong iya sa Ginoo, tuwa sa sabak ni Abraham. O katong tao na matay nga dili iya sa Ginoo, tuwa sa Sheol, the little hill. Ang gamay nga, impierno ba? Mo na gingon ni Jesus Christ. Bakit din ang gingon ni Jesus Christ? O bitaw nang naisulat diri kay dunay nangutan na asa padulong ang tao once mamatay. Patong gisulti ni Jesus Christ. Unya ningon ganitong dato nga namatay nga diya sa Ginoo. Amahan kong Abraham kung mahimo, wali ito ang ako mga igsuon dito. Kaya di ko gusto nga muanin niya siya diri gisulat yun na ni Matthew, ni Mark, ni Luke ug John. Sila may nagsulat gibalik-balik na nila. Ingon ang dato nga namatay nga diya sa Ginoo dato pa gyud ha. Ang pobre nga sila saro, anong bulaan ang mga kabus matod pa ni Jesus Christ. Ay iya na sa Ginoo, mo bitaw nang gingon sa Old Testament. Gituyo na sa Ginoo nga ikaw makabus aron makaila ka Ginoo. Kay mangayo makagtabang. Wa may lain makatabang nato sa atong pagkakabus. Labi na kung wa tay talent, wa tay knowledge, wa tay skill, wa tay degree, wa tay kurso, wa tay nahuman. Muna nga din, gikinangnan nato ang Ginoo. Muna ningon siya sa Beatitudes niya, pero meron niyang wali ni Jesus Christ. Bulahan ang mga kabus diya sa Espiritu. Kanang sa pulong ba? Ang pulong sa Ginoo, Espiritu. Muna the Father, the Son, and the Holy Ghost. Muna ang Holy Ghost. Espiritu, holy ni. Espiritu, kung bation ni mo, muna ang gitawag og Holy Ghost. Kung di ni mo ni bation, paminawon lang ni mo, mag-usa man ang Holy Ghost. Di na mo enter sa imo kay wa man gani na feel nimo sa unsa paagi nga mo enter ang Holy Ghost sa imo kana mabati nimo kanang nasa imo kasing-kasing mo na mga katawan na tunguna sa Ginoo. These people draw near to me but their lips is far but their heart is far from me. Duol daw ang mga tao tunguna sa Ginoo with lips and mouth lang. Pero ang ilang heart layo kayo, layo. Manang ningon si Jesus Christ, if you love me, keep my command. What is commandment of God? Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind and strength. Wana kada Domingo, wani mo kinahanglan kusgan ta, abtit ta. Unya atong nahuna focus diri. Unya ato ang kusog. Naa diri kay aron ang Ginoo mahimaya gyud labaw pa sa tanan atong kalag kasing-kasing. Wana moingon ko ninyo nga kinahanglan ng tao gayon may bawo di pwede nga din
paminaw lang sa pulong sa Ginoo. Na ako'y nalibugan. Dili ingon nalibog ko sa Ginoo, nalibog ko sa tao. Tagalog manggod. Pasabta daw ko ninyo anong pulong nga pamamalantayang sana. Pananaman. Maglugos ko na sa Tagalog kay dagang kay nasulti. Nasultihan mga Tagalog. Mo ginaila ha? Usa man ang bitaw isulat daw na digyo ko pamamanalan. Isa may Tagalog din. Pananampalataya. Gado ko kay naglibdo kay na ko ini kay nay mga Tagalog usahay mo na ilang reason, no? Pananampalataya. Unsa man ni pananampalataya? Wait. Klaro na to ha, kaya mo ba siguro ako pananampalataya. Pananampalataya. Mo na ilang gisaligan pagtuo. Pero wala sila kabaw sa Bible kanang pagtuo. Dunay patay, dunay duha-duha. Wa ba mo kabaluan na? Ang mga magsultian na, basta ako na ako'y pananampalataya na ako. Pero wa siya kabalo kung patay ba? Wa siya kabalo kung duha-duha ba? Kaya kanang pagtuo nga duha-duha, unsay gitawagan na mura kita na mo bangka. Nga walay tao nagsakay. Nga walay nagbugsay. Dalo na sa balon bisan asa. Kaya wa may tao. Wa may tao obra kanang naglihok ba? Kung kanang pagtuo nimo kay mo ingong manggod sila basta naala kay pagtuo. So sa pagi nagtuo ang Santiago nag-ingon. Niingon si James kay niingon manggod si Jesus Christ. Bisag na kay pagtuo, okay na. Gani ang yawa, gani dunay pagtuo. O kuyawa, ingon-ingon na gani pagtuo ang yawa. Ni nahadlok pa ang yawa ug nangurog sa Ginoo kay nituo siya nagamhanan ang Ginoo. Ang pangutan na ikaw. Doon na ba kay pangurog kahadlok sa Ginoo? Nga kanang giandam niya punishment. Nagtuo ba mo nga wala lang na? Nagtuo ba mo sa Bible is makiri? Bugal-bugal? Binuang? Nagtuo mo nga ang Ginoo, gamhanan, tinuod, buhi. Mo nang nagtuo mo. Pero wa mo nagbuhat. Mabita na usahay, makaingon gyud ko nga mga tao, say Tagalog ko lang ko, labi nag-English di gyud ko kasabot ang English. Pero kung pabasahon sa Bible, mga tao na may ingunana, di ba? Kanang to see is to believe. Mo ni unang gibuhat sa usa ka disipulo sa Ginoo, mo nang gibadlong. Giinan na lang to si Thomas. Thomas ayaw na nang to see is to believe. Bubuhat lang ka kung makita nimo. Tuo lang ka kung makita nimo kung dili kita karon wa na ra tay milagro dili na ang Ginoo matag milagro na to. Kay ngano man nabuhat na sa Ginoo ang milagro sa pa may milagro imo pangayoon. Kadagko na tong milagro atong una. Gibuhat sa iyang mga katawhan. Mo bitaw nang nagpabilit og sulat bilang atong admonition kanang atong pagtulun-an ba nga giunsa sa Ginoo pagdala ang tao. Ya kay niapil man ta hunana pod ang pagdala sa Ginoo sa tuwa kay ang Dios nila mao po na ang Dios magyalagaran. Mo bitaw ang importante aduna kitay kay balo. Dili ta pwede nga magsige lang tagsimba. Ang Bible nagtudlo nga ang mga tao sa kalibutan is darkness. Kita gikan ta sa darkness. Si Jesus Christ ni ani as a light to shine in darkness. Sa tinuod lang ang plano gyud sa Ginoo kang Jesus Christ apilon gyud na. Manang gisample si Jesus Christ is light. That yan, pero ningon si John na si Jesus Christ nag-ingon, the light is life. Ang light daw mo na ang kinabuhi. Ang pagpahayag, ang kahayag mo na ang kinabuhi sa tao. Pero matod pa niya, and the light did not comprehend.
O ang kahayag, wa nila nasabtan. Ang mga bitaw na diin kita nangalagad sa Ginoo natin pulong sa Ginoo mo niya itong kinabuhi, ha? Diri. Sa tinuod lang mo, nang mingon ko ninyo di mamatay ang tao. Ngunit gingon ni Jesus Christ, kaya nga naman, atong una, mingon sila, nga nung nangamatay man nagito sila. Sila Moses, sila Isaiah, sila, tanan nangamatay, di ba? Why nabuhi nga propeta? Why nabuhi nga nangalagad sa Ginoo? Wala. Mangutanaw na siguro mo na, di ba? Nga naman, nangamatay lang ang disipulo. Doon ay gisulat ni Pablo, gisulti na ko na ninyo, ni St. Paul, nga ang mga disipulo, ang mga propeta is the last na to sila mga matay. Kay sila gayod ang naghalad para sa kamatuoran. Naroon ang tao gayod, mga lagad. Nagpakamatay sila sa kamatuoran. Kay once musulti kag kamatuoran, patyon mangyud ka. Tanawa si Jesus Christ, I am the way, the truth. Pag-ingon niya, and the life, agit patay siya dito, kaya di mamutuo. Gani ang mga tao ron, di mutuo nga din ang tao, dili mamatay. Mamatay gid sila. Tinuod na, once to die. Appointed na ng tao, but kung imong basahon ang gisulat ni Apostol Pablo, we are not appointed to death. Ano yung gingon? Bisan si Jesus Christ naggingon. Kinsa katong mutuman kaniya. Dili siya muhagig kamatayon ug muadto sa hukmanan. Manang gingon sa John chapter 5 verse 24. Walang na sila mutuan na ba? Pero muna po musulti ko ninyo. Ayaw mo kadto padayon jud mo dinhi. Mo bitaw na usa kabutang nga diin. Ang mga tao walay knowledge. Nya kita po di pupunta magbaton og knowledge. Mo bitaw na importante nga do natin knowledge. Nga ang Ginoo muhatag kanato gyud og pahayag. Kay si Jesus Christ, ni ani siya dinhi. Aron dili nakamamatay, siya mo ay nagpakamatay. Ano may klaro? Di ba mong tuwa na? Kanang yung pagpakamatay is a ransom, a redemption, a purchase. Mo ni gingon ni Apostol Pablo. Wa kasabot ang mga tao, magsige lang gyud mga matay mo gito. Nya naapay na naway nga din. Ako daw nagsulti ko og dili tinuod. Dili man ako nagsultian ang Bible man. Mao na akong gituan ni manggani ningon si Jesus Christ, walay makahilabot ninyo. Magiging una Apostol Pablo nga din kung ang Ginoo na animo unsa may mahimo sa tao. Unsa daw mahimo? Ang Isaiah gani nagingon. Walay tao nga magpapanday og armas, espada, sundang nga para nimo. Kay walay hinagiban nga gibuhat diri sa kalibutan, batok kanimo kanang mga hinagiban ilahara na sa mga tawo wa nangalagad sa Ginoo kay ngano ang giproteksyonan ta sa Ginoo. Bobita na ako sa maghilat magbuod jud ko. Abi nimo sultihan ta mo hapit na ang panahon ha. Wa ba mo kabalo nga din dunay sign sa pagbalik ni Kristo basig kalimtan na ninyo ba? Ikaupat na siguro na. For to the last, kay mga 6-7 man ang mga sign pagbalik sa Ginoo ni Jesus Christ. Kanang shortened day, remember ng shortened day, bago lang galing Domingo na po. Mao bito na nakita, gisultihan ta ni Apostol Pablo, na siya gi-challenge sa tuwa, ingon pa niya, I press toward for the mark of the high calling of God. Kita, gitawag ta sa high calling, ang nagtawag nato, ang Ginoo. Wanang ningon si Apostol Pablo, ni dut-dut yun ko. For the mark, sa katapusan, sa tumoy, sa goal, kay dunay ending. Nya kung di ka kalautay. O, bitan ang bantayan na nato, ha. Sultihan ta mo. Ako, siguro, may kung magbakak, siguro. Pero mo man ako nasabtan sa Bible. May lang utag, muabot pa ta sa katapusan sa December ba? Mayroon, ang tapos, glory to God. Wata masayod. Sa akong pagbasa rin sa pulong sa Ginoo is, muna akong gingon sa inyo ha. Antod kano sa mata mo to, gingon sa Ginoo. Mabita nang gireveal na sa ako sa sige na pagbasa. Wa ba mo kabaw nga kadagabi nagbasa ko? Ay no, wa mo kabaw. Kira kong pamilya gani, bisag nibaw niya. Siguro kung gibaliwala na niya. Ako, sa akong hunang-huna, nakaingon ko, kung way mo tuuna ko, daan po nag-iingon ni Isaiah, o ni Apostol Pablo,
Ginoo kinsa may mutuo sa mong report? Wala gyud mutuo. Di man gani ko makabaton og dungog niingon man gani sila mga propeta. Ginoo kinsa may mo dawat namo? Matod pa sa Ginoo ingon ni Jesus Christ, ang mga magwawali dili gina siya makabaton og honor sa iyang lugar. Di balin lang wa mo honor nako as long nga din ang deal man gud ako sa Ginoo nga din maka sulti kog pulong sa Ginoo kay sa tinuod lang wa nay balyan to tell the truth. Wa nay mga isog ba? Kanang kinsa may mangisog mo ingon nga dili ka mamatay. Bahala mo di mo tuo basta kumingon ang mao nang gianhin ni Jesus Christ. Tanawa ni ani siya diri aron paglukat nato siya nagpakamatay bisag dili unta siya dapat. Ang hinungdan nga nung napakamatay siya, nga nung ang tao man, kung kaniato, gitagana na siya sa Ginoo, iyang mga katawan, gisit na nga niya dito sa, naisulat ko sa, kanang gitawag o ganang Pentateuch, umot asa to, Deuteronomy, Exodus, na diya, nga matod pa niya, I sit, you are blessing and a curse. Gisit daw sa Ginoo, heaven and earth is a witness that God sitting, o sit, a blessing and a curse. Blessing is life, curse is death. But ingon pa niya, choose life. Pilihan ninyong life kay blessing na. So ang tanang blessing sa usa ka Kristiyanon life. Kanang giingon ni Malakay is blessing life of peace. Kanang dunay kalinaw, kamo duna na bumi kalinaw. Ako na ko'y kalinaw. Umingon sila magira, umingon sila mag one word, umingon sila na Great Revelation. Wala ko madlok ana. Nalinaw na ako ang usa ka tumong nako kay dunay goal gihatag sa Ginoo nako. Wala ko isulti ninyo ang goal. Sabi nimo sa atong goal, kanang inheritance. Kanang ma-inherit nato ang blessing ni Jacob. Kasi Jacob gipanalanginan sugod sa sinugdanan kay nangayo sa blessing, wa niya buhi itong manulunda sa iyang damgo kay ngano man. Gusto siya panalanginan. Mao tong ilisan niya ngalan ang panalangin ni Jacob. Sugod karon dili nakatawgon og Jacob Israel kana. Mga Israelites, the people of God. Dili ingon tanan mga Israelites, people of God. Ang tunay lang Israelites katong gitawag nag-ilag yun sa Ginoo. Mo bitaw na nga din aduna tay goal mo na ato ang panikamutan jud karon panahon na. Magkalisod man atong panahon, pero namatay Ginoo mo na paningkamot jud mo. Be faithful. Mo nang giingon sa Revelation, be faithful unto death. Anong death sa imong dili na imong kamatayon kanang death of the world ba? Kanang katapusan sa kalibutan ba? Magmatinud-anon ka. Mo nang ani gyud dinhi kay mo ra ni ang gihatag sa Ginoo nato nga din pag-serve. Ni ani ta to serve. Kanang sacrifice ba? Ang sacrifice is worship. Kanang gingon ni Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Mo nang ni anita dinhi, present your body, nagapresentar ta kanunay sa atong body as a living sacrifice. That is our service. Mo na atong service. Mo bitaw na nga ang tao gikinahanglan gayud adunay knowledge. Ayaw mo pag-ingon nga din walay katapusan. Naaway ako sa tinuod lang nalipay lang ko nga ako kay balo ko nga dunay katapusan. Ang uban wa man nagtuo nga dunay katapusan. Amot kamo. Mo na sigurong pasagdan lang ninyo nga hangtod mo bitaw na nga Lunes hangtod Sabado amot kung naguna-una mo sa Ginoo kung mas dagan ba inyong prayer. Kung kamo ba tong giingon ni Joshua nga si Joshua nagingon siya sa Joshua 1:8 man siguro to. Kabaw mo ana sa 1:8 Joshua 1:8. Nga din ang iyang pulong sa Ginoo wala niya gibiyaan kundi gi-meditate niya day and night. So man ninyo pag-meditate sa Ginoo sa adlaw be nga daghan mo bulaton. Kabalo ba mo meditate sa Ginoo? Gunaw na ba mo sa Ginoo kada adlaw or siguro kada gabi okay lang. Kay wa naman mo buhaton katugo na mo nya di pag mo siguro ka meditate pagkagabi kay katugo naman mo ako gani di ko ka meditate basta gikan ko sa trabaho nya mahago ko pero glory to God kay do na koy deal sa Ginoo Lord pukawa lang gyud ko mo na matag alas 3 pukawa na ko niya mag-meditate na ko
Nya makatuog ko gamay pag alas 4 kung mahimo ko kawa ko Ginoo aron mag-study ko muna every night. Ambot ko nga ni ba niya ako mga anak, mao na ako, igor ako. Abi nimo sa tinuod lang dito sa langit walay asawa, walay anak, wala nay suon tanan wala. We are like an angel. May sama ta sa angel mo nang paningkamot mo sa inyong kagalingon kaluwasan aron mahimo mong angel. Dunay time nga gingon sa Ginoo nga i-order niyang tao sa 1 Corinthians chapter 15 verse 23. Yang ipot to order na ang mga tao. Naagi time to put to order nga ikaw mahimo na kagayong iya sa Ginoo. Mo nang mupadayon jud ta. Wala di ta magdugay ato ni isgutan ning kanang tao. Waton ba ninyo nga mamatay mo ingon pa ni Job. Do not wait. The grave is your house. Ayaw watan ninyo nga ang lubnganan mo ninyong balay. Makaingon naman po na atong una ninyo, naana mo may bersikulo, nakalimot lang po, basta ningo ko. Naana sa bersikulo ha, tagaan ka naman ang kay, mangguna sa kwan, gitawag minsay karon. Wala itong isgutan karon nga din kita mga pagpadayon tayo, mo kahadlok, wala yung hinagiban, wala yung mga butang. Alag pila naka-booster ba, si vaccine na. Kung mutuo mo, kung di mo mutuo, basta aslo mo ingon yun ang Ginoo nga din. Doon na kay gahom. Kung mutuo ka, di ba? Sa Mark 15:16, ang problema lang kaning di mabaksina kay doon ay mando sa gobyerno. Na kung di ka mutuo mando sa gobyerno, high struggle yung ka na. Problema yung ka na. Trouble yung ka na. Tungkol sa imuhan ang pagka, unsa man na, talawan ba o prinsipyo nimo ba kay or siguro moingon ka kay ngituo ka sa uban, maunsa ka. Wala man na sa Biblia ang vaccine nga din mo ka na ang makapa, impirno nimo. Ni manggani, nagingon manggani kung di ka mabaksinan, di ka kagawas, di ka katog simbahan. Ang gingon sa Biblia, kanang badlongon na ka mo simba. Mo bitaw na nga din ako, mo-challenge na po ninyo. Pagtuo lang, ang importante, kanang naibinuhatan, pananaman o pananampalataya. Pagtuo, kaya mo na igingon sa kumangitsuon sa tiga Manila. Naman siya pananampalataya. Maglugos gugwa na. Sabi na ako, nagsimba na. Pagtuo din na. Mo na pasabton ta mo sa pagtuo. Makaluwas ba kaniya ang pagtuo ingon pa sa James kung walay binuhatan? Dili. Puro ka lang pagtuo, nya wa kay binuhatan, unsa naman lang na. Si Satanas manggani nagtuo, Satanas na. Bisan pag naapanay pagtuo pero Satanas na siya. Mo na ang mga Satanas, ang mga dautan tao, nanay pagtuo. Nya maluwas day na. Mas kuyaw gyud si Satanas king ano man nahadlok nangurog. Kapalo ba nung ginong gisulti ni Santiago kanang gingon ni Jesus Christ ang Satanas, si Satanas nahadlok ug nangurog tungod sa kakuyaw ang Ginoo. Nya ang mga tao di man mahadlok sa Ginoo, baliwala man lang nila. Patuyang lang, baliwala man lang nila mga commandments sa Ginoo. O sila kabalo nga din dunay giandam sa Ginoo punishment. Tulo na kabuka, anang punishment, mo na last, gitawag sa Revelation, o i-torture ang tao, tormention, tormented, torturon ka, mo na gingon sa Revelation, naagi na sa Revelation, sakiton ka ba, day and night, adlaw, gabi, sakiton ka, kakuyaw na, okay lang na sa inyo ha, kanang mapaso mo, labaw pa na dito, kanang malatay yung lawas or body ba? Kanang spiritual body nga, tagaan na sa Ginoo, spiritual body nga ang body nimo bisag patay ka, tagaan ka na po og body nga dili mamatay aron musapol lang sa impierno. Mo na gikadlokan ni Satanas. Mo na nangurog si Satanas. Nanungdam mo sa istorya ni Jesus Christ, paminaw gumawa ng istorya aron madugangan ninyong pagtuba. Sabi nimo importante mo gud sa tao kanang counsel. Sabi mo, ang mga tao nganong wa naluwas sa tunguna sa panahon sa luno? Because they are unaware. Nganong unaware man sila kay wala lagi nagpa-aware. Walay nag-remind. Walay nagwali. Walay nag-warning.
walay nagtudlo, walay nag-judge, walay nag-execute of justice and judgment mo na gingon. Daghang kay na kung imo lang ng sabton jud na, puro na wala mo nang baga kayong Bible, daghang kayo nagsulti ana ang nyawa kasabot sila kay ngano man, kay lainon man nila. Pero actually sa tinuod lang ang Ginoo ni ani kining Bible is a judgment ni. Sabaw mo sa judgment kag di ni mo buhaton mo na may tabo nimo. Ayaw ina nga ang Ginoo gugma. Mingon ka asa naman ang justice sa Ginoo? Mao bitaw nang gingon sa Malakay. Nawiri daw ang Ginoo sa mga tao kay sige nag-ingon. Sao na lang dili day na tinuod ang Ginoo ni gugma nato ngano mang ingon na naon na taniya. Mo na ang Ginoo nawiri sa mga tao nang ingon nga asa ng justice daw sa Ginoo. Kanang giibot pasabot nila ba asa namang gugma sa Ginoo? Di ba nahigugma ang Ginoo sa tao? Kung kapasalan ka ang iyang gigugma katong nahigugba niya. Kung waka kabasa amot lang. Nya kanang pagtuo makaluwas kanang naay binuhatan. Kung way binuhatan, mabitan ang gitudluan tas pulo sa Ginoo mo na ang mga magwawali at unang panahon mga propeta is bakakon. The glory of God ilang gi-change to lie. Ang paghimaya sa Ginoo ilang gikambyo og pagpamaka. Mo na isulti gyud bisan si Apostol Pablo nagsulti ana. Mo na ato isgutan karon. Nga ang atong pagpangalagad aduna tay tumbong. Ang Ginoo naglukat sa mga tao gikan sa Ehipto kay ngano man sa usa ka tumong sa Ginoo sa tao duna gituyo ang Ginoo sa tao nga ang tao makabaton jud og panulundon inheritance. Si Job nagingon sa 14:14, if a man die, kung ang tao mamatay, shall he live again? Mabuhi ba siya pag-usab? Ingon pa niya dinhi, all the days of my appointed time will I wait till my change come. Kung gi-appoint man ang tao mamatay, naghulat lagi siya aron mailisan lang kay di siya gusto mamatay. Muna ibot pasabot mo imog yung sabton ba? Si Job nalata na niyang lawas. Giina na sa siyang asawa Job. Mga lagad lang gyapon ka. Tungluhan na imong Ginoo kay nga naman tanawa unsa ni tabo nimo. Unya, ambot lang kung ningon ba to siya. O tanawa ko, gwapa pa ko, sexy pa ko. Unya ikaw karon. Mo na imong gingon mga lagad ka. Tunglog yun sa siyang asawa. Unya niabot ang panahon. Ni asawa namatay pod. Gilisan siya bagong asawa, bagong anak, bagong kaptangan. Eh na ano man ang iyang kaptangan, mga karniro, mga kamil, gipangawat man. Ipamatay gani yang anak. Yang asawa po, wala na namatay siya, pero nabuhi siya. Manang giingon din sa Bible, si Job walay laing matarong din sa kalibutan. Yung gusto rin po mahimong Job, pero karon dili na po gusto mahimong Job. Maningkamot Job ko, nga mahimo kong righteous. Sama si Job. Kay kiwiyaw mong gusto si Job, gisulat gusto niya. Ang pagsulay ni Job, kaya ni mo. Ikwaan lang gani ko gasawa, anak, isa. Muna nakaingo ko Ginoo kay kani man ko akong pagtuod about kan Job, gusto ko mahimong righteous gyud. Like Job. Bisag dili na lang ko like Job, basta one of the righteous lang ko. Kay kung mahimo kong like Job, unya unsa man ka kwaon nimo asawa, sugot ka. Kung kinagpangit ako sawa, gwapa ra ba sa asawa? Kung mga anak nga gwapa-gwapo, di ko gusto. Nya nakuhaan ko gisa mo tong ningon jud ko sa Ginoo Lord. Kung unsa imong kabubuton sa panahon nga moabot na, wa ko'y mahimo. Basta ako maningkamot ko nga diin. Mahimo kong righteous tabangan nimo. Mo nang sundon jud nako ni kay mo man ni nagtudlo about righteous. Mo na iyang gingon, all the days of my appointed time will I wait. Sa diya nga ipa-appoint niya ang iyang time nga mamatay siya, nagpaabot lang siya nga ma-change. Nagtuog siya iilisan jud sa Ginoo kung nawama ko mga anak kaptangan. I-change na sa Ginoo, i-change na sa Ginoo. Manang si Job giingon sa Bible, wag gyud siya makasala. Wag gyud siya ni against sa Ginoo. Motong naa siya gitubag ka sa kung basahon na kay nabasa naman ko life of Job. Hingon dayon si Job ba?
kanang iya daw kuan ba kanang gibati gyud niya ba nga halos nga mauga na lang ang iyang laway ba kay sakit kapait nga niingon siya nganong giingon ana daw siya. Ingon din ang Ginoo nganong tubag-tubag man kanako. Biyawa na ngayon din siya pasaylo. Mana niingon siya, Lord, pasaylo alang ko sa tanan. Sulti lang ko unsay mga butang nga dili mo gusto kaya kung buhaton. Yang mo to niingon dayon ang Ginoo siya. Kay sige mag pait naman gud si Job. Murag nakabaton siya og pag-question sa Ginoo. Mo nang niingon dayon ang Ginoo sa iya, Job, asa man day kagikan? O asa man ka kaniadto sa diya nga nagbuhat og kalibutan? Asa man ka? Ano sa kabutan nga dili ta ka question sa Ginoo kay pagbuhat sa kalibutan wala pa ka. Kuya kayo ang pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan. Mo nang giingon di ta ka question. Wa bitan ako mingon ninyo karon. Samtang aduna tay appointed time pagbuhat lang mailisan jud na kay gusto ka nang it is appointed at tuman once today gusto ka mamatay. Mo bitan ang giingon sa Jeremiah ang mga tao sa Ginoo is they chose death rather than life. Gipili man niyang kamatayon kaysa kinabuhi. Wa man sila nangalagad, imbes diya sa papangalagad mo ng kinabuhi, mausad na kita karon atong gipili is kamatayon. Pero kung mangalagad ka sa Ginoo, kinabuhi imong gipili. Kaya ang Ginoo is life. Naghatag siya abundant life, adunay way of life, adunay dalan sa life. Ang dalan nga mao si Kristo, mo bitan ang sulti siya ako ang kamaturan, ako ang kinabuhi. Mo nang kinahanglan mahibaw ta sa kamaturan unsaon pagbaton og life diya kang Kristo. Kay kung wala tay kamaturan aron mahimo tang makabaton og life, wala. Mo nang gingon ni Kristo, if you shall know the truth shall set you free. Mo nang muhatag nimo kagawasan nga diin ikaw malibre ka sa tanan mga kaalautan sa kalibutan. Tanang change come. Si Job na ilisan, nailis. Ang iyang lawas sa tungunang tiguang na himong batanon, isulat na sa Bible ha. Ang iyang panit, murag bibi kutis. Mo na giingon sa Bible. Nabago ang iyang lawas. Tanan. Mabito na sa tinuod lang ako atong unang miaging panahon nga sa panahon nagsulti ko mga pulong ni Job. Atong sa wala pa akong anak nawala. Sige ko balik Job. Anton ni abot mo nang ningon kulod dili na po gusto ga dili na po mangayo panimo sa abot anang mga butanga. Tungkol sa mahimong iplano sa kuha nga di mahimo kong righteous. Kay kuya man din ang mga anak sa Ginoo, muhala jud sila kagalingon. Nya ako alanganin pa kumuhala sa kong kagalingon, manarbaho pa mong gani ko. Walay makahimo anak gawas kung ang Ginoo gayud mo ay mo wani mo guide ba. Kuya gid ang pulong sa Ginoo mo na ako makahimo ko ang pulong sa Ginoo is unlimited. Walay katapusan. Kanang bot pasabot kung ang imong pagtuo, sige. Kanang pagtuo nimo wa banay binatot. Kung naa ka kay binuhatan ha, nga bisan sama lang sa liso sa mustasa o sultihan ta mo unsay bilian ng pagtuo nga sama sa liso sa mustasa. Ang bukid ibalhin daw nimo sa dagat. Kaya. Mo na gingon ni Jesus Christ kaya na, pero wala gyud makahimo ana. Pero nagsulti siya kung ikaw nituo sa Ginoo sa Mark 16 o 15 16, 17 and 18. Mark 16. The signs shall follow them that believe in my name. Ang ilhanan, moabot, musunod nimo kung doon na kay pagtuo sa iyang ngalan. Ang giingon niya, unlimited. Ang vaccine versus venom versus poison. Maka-poison ba ng vaccine? Dili. Venom ba ng vaccine? Dili. Pero ang giingon sa Ginoo, poison ang kanang venom. Dili ka maunsa kung doon na kay pagtuo. How much more anang vaccine? Isa part lang na sa itong lawas. Ayaw na kadluki kung mingko mamatay ko anong kwan, masumbi ko. Madluki ka mupatay ana, wahino ka na hadlok sa Ginoo nga mupatay sa lawas ug ka lang. Usugod pa rin ang Ginoo nga ikaw mamatay, gilukat na gani ka, aron di ka mamatay. Madlok pag yun ka. Muna mangisog ko istorya ninyo kay daghan kayo nalibog na mga tao karon bisa mga pastor. Daghan na kayo mga pagtulon andun nga dili. Muna nagrally nagkagubot na inyo natong Davao ang Pilipinas.
tungod ana. Wa gyud sila nagtamod sa pulong sa Ginoo. Who is God? Ang atong Dios is the Creator. Di na siya musugot, oy, bisag pag ang usa lang kabutang nga gisulat sa Bible, nga kung markahan ka lang, maurag yun na isa kabutang, kung mamarkahan ka lang, di na ka maluwas. Pero kung mabaksinan ka, mingon, di na ka maluwas. Doon din sa yun. Ano, madlok man ta na? Sige, kung unsay gusto sa tao na to. Ano, madlok man tang matay. Mana bitaw sa mo yung ko ninyo, kung naay booster, o sige, ihatag ng booster. Basta tagaan namin ninyo kayuda. Yan, ayuda ko de. Muna sa kabutang nga din ang kingon ni Job. Nagpaabot siya sa appointed time niya, pero nagpaabot siya nga doon ay pag-ilis. Lamang yung pag-ilis sa tao. Muna ako mingon kaninyo kanong paminawa niya. To inherit the kingdom of God is to change our life. To have a part in the twinkling of an eye. Kung gusto ka mo inherit ining kingdom, kanigong kingdom, spiritual niya, kining kingdom ba? Kanang gingon ni Jesus Christ, thy kingdom come, thy will be done. Spiritual na, mystery na, walay naka-explicar, mo nang gingon si Jesus Christ, seek ye first the kingdom, because the kingdom of God is not here. The kingdom of God is not observation, ingon pa ni Apostol Pablo. Dili na buluhaton, dili na simbahan, dili na butang, dili na lugar, dili na manay kingdom sa Ginoo. Dili na meat and drink. But ingon pa ni Apostol Pablo, the kingdom of God is righteousness, peace and holiness. Kung doon na kay pagkamatarong nga gibuhat ni Mudias tubangan sa Ginoo, kanang justice ba, right pagsimba, kay sila manggod ang righteous mga tao sa Ginoo. Wala ang kingdom sa Ginoo, nag-intro ng Ginoo, naghari ang Ginoo diri. Wala musulti ko ninyo ang Ginoo kauban nato karon kay ngano man ang pulong sa Ginoo gipadayag nato. Wala man ni sa uban. Glory to God, dalay ko ng Ginoo nganong nagpadayag ko ini. Because ang Ginoo nag-reveal sa kuha every night. Dili ko kawad-an og damgo. Kung doon ay damgo nga gitawag pahibaw sa kuha, mo nang giingon dito sa Numbers, ang Ginoo makikistorya sa servant through dreams and vision. Unya dito sa panahon na ni Solomon, ang damgo is awakening sa tao aron magampo siya. Kung magdamgo gani mo kuya, ampo mo. Kaya ang prayer dito sa balay is managingon pagligon sa imong kagalingon ba, maligon ka kay ngano man ang Ginoo may mutabang nimo in secret, ayaw mo pakita nga na may nampuon mo nya kung naa day pagsulay maluya day mo. Secret lang ang prayer. Managingon kining simba is gitawag ni fasting. Prayer and fasting makaresist na sa kaaway, makasukol ka magkaaway ba, mga pagsulay makaresist na sa imo ha. Prayer dili pwede. Fasting gyud kanang fasting man ang adlaw sa Ginoo is fasting kay ngano man ang meaning sa fasting is abstinent from food, material food. Wata ni ani aron pagpangaon ug sudan kanon tinapay unsa pa na atong pangakanon diri sa lawas nun. Ni ani ta aron pagkaon sa espirituhanon butang sa Ginoo sama sa pulong niya, di ba? Wala itong giani diri. Manang giingon niya dito sa tiging Song of Solomon. He brought me his to banqueting house, his banner over me, his love. Kabang sa ng banqueting house, kalan-an. Nga naman kay ang banner sa Ginoo nga gugma na nato. Nagdala-dala tag banner ba nga Ginoo na gugma nato kung nang gianita diri. Kung ikaw di mo adto sa simbahan, walay banner of love nimo. Pero kung niyani ka sa simbahan, aron mangaon because the banner of love. He brought me his to banqueting house. His banner over me, his love. Ang banner nga nasa ibabaw nga kung gidala-dala, gugma man guna sa Ginoo nako. Gigugma ko niya sa Ginoo, nga gi-invite ko. He brought me. Ano nga gi-invite ka, isa ka ka-guest dire. Mo nang giingon sa Simpanaya, be silent. Kaya ang Ginoo nag-prepare og sacrifice nga mo si Jesus Christ mo ning pulong. Sabi ni mo, kining kingdom, mo ni usa kabutang nga ato ang gipanikamutan nga ma-inherit na ito ni.
Kay kining kingdom mo ning giingon ni Jesus Christ, the good news, the kingdom of God, the good news is from men. The kingdom of God is came from kanang niadto sa tao ba? Niabot sa tao. Mo ning giingon sa Hebrews, the kingdom that cannot be shaken. Mo ning kingdom nga dili gid matarok. Dito sa Daniel, mo ning gipakita kang Daniel through dreams of Nebuchadnezzar nga wa sila ka-interpret, si Daniel lang gipasabot sa Ginoo kay ningon man gud siya, but there is God who reveal everything. O mo to ningon dahil si Daniel. Gipadamgo si Daniel mo na ang revolto ni Nebuchadnezzar. Katong bato lang kay nakita niya nga dili binuhat og kamot, diligid lang nya katong revolto giligiran to sa tiil, bungkag tanan. Nya katong bato gamay lang to, nahimong dako. Mo na moabot ang panahon mawala ni mga kingdom diri, mga hari diri, mga presidente diri kay ngano man muhari gyud si Jesus Christ diri because he is the Lord of Lords and the Kings of Kings. Mo na atong gipaabot anang kingdom, mo na atong pangitaon karon. Anang kingdom dili na ingon simba-simba, dili na program, dili na ritual. Kundi kanang kingdom is his dominion ba? His throne. Trono na niya, pagdomina na niya sa mga tao. Nga din ang Ginoo nagbuot nimo ang rules and regulations sa pulong sa Ginoo kanang mga council mo na ato ang obey. Mo na ato ang gitawag og sitawag ng ordinance. Mo na ordinance sa ato nga mga lagat sa Ginoo mananaw kita diri ani ordinance sa Ginoo. Kanang kingdom di ka ka-enter ana kay ngano man you are flesh and blood. Manang giingon niya dito sa 1 Corinthians chapter 15. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. So therefore, do not changes. I-change gyud kaniya. Muna nga itong ipaabot nganong nag-anhit dinhi aron mailisan ng yuta. Abi ni mo doon ay gisulat ni Jesus Christ. Ayaw to ninyo himuang nga wala to'y bili. Wala lagi gisulat diri nga pulong sa Ginoo nga dili matuman, tanan matuman. Abi ni mo unsay sample ni Jesus Christ, samtang ni ani si Jesus Christ diri. At unang panahon sa wapa si Jesus Christ, nagsulti siya nga dunay balon atong unang panahon. Wala si Jesus Christ, nagsulti po si Jesus Christ ato. Dunay balon, pool. Swimming pool. Dili swimming pool. Sickness pool. Ano mga masakiton. Ilaha tong pool. Pag once nga makatuslog ka dito, maayo ka. Pero dunay rules nga maayo ka, di ka pwede nga pag ato nimo tuslog dayon ka. Kundili, matod pa dito sa rules sa gitawag ingon ni Jesus Christ, pag muuyog to, muuyog ha, pag muuyog, ganong gisulti man to niya, aron ang tao ba makasabot ba kung sa kabililo ng mga pulong sa Ginoo? Pag muuyog to, niya makatuslog ka, ayaw ka dayon, bisag unsang klaseng sakit, balatian, maayo ka dayon. Muna ang mga tao masakiton katong nakaatang na sila, daghay na nga ayaw. Kaya nga naman, naman sila sa kuwan, pag-uyog, ambak na yun sila, ayaw sila. Mo ito yung gisulti ni Jesus Christ, ha? Doon ay usa ka tao nga dili kahimo, layo na siya, di siya kahimo gato nito. Naabdan siya ni Jesus Christ, niabot si Jesus Christ, natao si Jesus Christ. Mao ito yung pangandoy, makatukit sa mga puy mo dalan niya dito, kaya di mo siya kalakaw. Mo itong naagian ni Jesus Christ. Gipakita ni Jesus Christ, bisag di ka kaadto dito, kinaamang ko, sa imong pagtuo, manang gingon, ayuhon ta ka. Muna nga si Jesus Christ, nag-refer atong kuwan dito, nang gitawag og full, nga ang mensahe ato, ang makauna lang. Manang ningon si Apostol Pablo sa Roma chapter 11, man siguro na, verse 34, kinsay makabuhat og una, maura na ang bayran sa Ginoo, maura na. Kung kita malate, wala, doon na tayo gipaabot nga mo change in the twinkling of an eye, wata kabalo, ayaw ko ina nga iniguman service na to, diyan na mag-twinkling of an eye.
nga din katong mga tao nga langayan, mailisan to dili, ang willing man lang. Kung willing ka mailisan, mo nagingon sa 2 Corinthians chapter 5, that is our groaning. Kanang anong niyanita din, anong nangalagat ta sa Ginoo, ayaw hunahunaan nga din kay ikaw maluwas. Wala ka niyan din aron ikaw musimba, muday, muhalad. Niani ka din aron mailisan lang jud ka. Mo ni dapat isipon jud nimo. Sa 2 Corinthians chapter 5 man iyang gingon. Kanang ato ang mortal, kining lawas nga madunot ilisa ni og life. Kanang life nga immortal. Kay mo man nagingon sa 2 Timothy, ni Apostol Pablo kay Timothy, 2 Timothy chapter 1 verse 10. The appearing of Jesus Christ is abolish death and give life, life immortality. Kanang life nga walay katapusan. Mo bitaw na nangalagad sa Ginoo niya ang makalahutay ta. Mo nang nagsulti sa Apostol Pablo nga do na tay goal. Mo bitaw nang ningon siya na tapos na nako. Do na gyud katapusan mo nang ningon siya nag-challenge siya sa mga tao kay gisulat na sa Biblia. Fight a good fight of faith. Mo nang yung ibugno na mo pagtuo, tuhuy gyud ni tanan, tuhuy ni tanan. Ani diri unsay mo buhaton nga tuhuy nito. Ayo nang utanawa ninyo. Ayaw tanawa na inyong silingan. Imong kauban, katapad, kaila, amigo, tanan. Ayaw na tanawa, ayaw tanawa ng mong anak. Ayaw tanawa ng di mo simba. Ayaw tanawa na kung naunsa na siya. Paningkamot lang. Okay, abi mo ang giandam sa Ginoo. Punishment kuyaw, tulura ba na kabuka? Vengeance, wrath and punishment. Sa dili pa ka ay punish sa Ginoo, panimaslan ka sa Ginoo. Mao bitaw ng great tribulation, moabot na. Mo nang manulot ka sa kingdom kay kanang great tribulation, even my very elect, bisa pa nga akong pinili, makabig, matorture anong great tribulation since the world began and not happen, wag yun na naitabo. Great, gitawag ganin na great tribulation kay patay, wa lagi kay kaluwasan. Mo bitaw na nga din, shorty na ni sa Ginoo, muna ako, may challenge na po ninyo about ini. Kinahanglan mo inherit yun tayo ng kingdom. Kaning kingdom nga giwali ni Jesus Christ. Muna, nangamatay ang mga iya sa Ginoo tunguna. Kay wa pa man si Jesus Christ, wa pa man naglukat. Karon yan ang ipanglukat tung buhi pa kanang nahibilin kanang mga remnant. Kanang mga remnant nga nakaikya sa poler. Katong wala na dani sa mga bright ba kanang poler kanang interpreter sa dictionary kanang hawd kayo mo hatag og meaning anang mga meaningful diri sa kalibutan mo ni poler mga bright kagay mga pastor diri mga bright ingon ni apostol ingon David nga mga na-snare sa poler kanang sa 91 basahan ninyo naka-escape daw si David sa poler kanang mga bright ba maninungdan nga di siya mutuo sa mga propeta itong unang nigawas. Di siya mutuo sa mga scribes, Pharisees. Kundi ang Ginoo lang gituan. Siya mismo mo nang nga dagay pulong nga gipadayag sa Ginoo niya nga iyang gibuhat kay gistoryan man siya sa Ginoo. Wa siya na isnir na mga puler kay katong mga puler manggon nagpaila-ila nga siya. Mga bright no. Mana kita karon mo na ang Gentiles nangita gyud nag-bright. Kamo nangita mo bright? Dagan may bright nga pastor ba? Ako sa tinod, di yung tapo muwali kay dili mo ko bright good. Di ko kadanig tao mo nang wa mo nadaghan. Kaya ang technique man good ng tao, good, ang mga Gentiles, managhan. Kaya gusto mo ginala sila wisdom. Ang mga Hudiyo gusto og milagro. Naagyo nagiingon ni Apostol Pablo. Ang Jewish daw, gusto og miracle. Kaya nga naman, naanad man sila milagro, ipakita sa Ginoo. Pero kita, wa mo tapos kita og milagro. Ang atoa lang gusto ta wisdom. Una mungingon nga pastor ako mga kauban baga mga dato na bagay bisitahan ako mungingon sa simpre dato gyud ta kay anak kita sa Ginoo. Wa sila kabaw anak sa Ginoo pobre. Si Kristo nagpaka-pobre. Wa sila kabalo nya mungingon sila anak. Di man gani kasud ang dato. Maglugos man gani ang dato musud sa kingdom of God. Matod pa gani ni Apostol Pablo, oy panghaol ka mo mga dato. Kanang pagkuhan mo, singgit mo sa kapait ba? Pagtiabaw mo, panghilak mo, kay nga naman, hadool na ang inyong punishment.
Wala kung makisgot ng tagdato no sa tinuod lang, dagay masuko na ko, pero bahala na basta kamo. Ay baw na mo ha. Wala nga ang gingon sa Ginoo, bahala pobre mo basta naa mo sa Ginoo, bulahan jud mo. Bulahan jud ta. Wala nga din natang kinahanglan madato pa. Wala iyang gingon din ang kingdom spiritual ni ngano man. Atong unang panahon ang promise sa Ginoo kay kining kingdom promise man gud ni nga kinahanglan manulod jud ta kay moabot ang great tribulation. Unsa man nato pagkaikyas ining great tribulation na kinahanglan manulod ta sa kingdom that cannot be shaken. Kay uyugo niya sa Ginoo ning kalibutan pinaagi sa true great tribulation. Atong una ang tao gikan sa paraiso, gikan sa Garden of Eden nga ang Ginoo mo ay dumala nila nya kadtong Garden of Eden lugar gyud to sa Ginoo nga halos ang tao wa kabalo nga diin siya bisag wa siya isinina wa siya kabalo nga gubo ba siya unsa ba siya mo na sa diya nga gi supag na balaod sa Ginoo didto gipagawas na siya o gawas na mo adto na gyud mo sa yuta ninyo kato akong giandam para ninyo kay mo na plano sa Ginoo kanang yuta nga kamo na lay magkinabuhi na kay di mamumutuon ako ipalaya si Adan si Iba di magin mo maminaw nya kay ingon si Iba ang bitin manggod ano nito umaka sa bitin nya karon gi tawag si Adan ingon na yung Ginoo kang Adan nganong nitago man ka so kay nakasami Ginoo ngaw gikaon ninyo ang bunga nga dili nako kaon o Ginoo kanang imo man kung babae nga gibuhat para nako mo ginang iyang ga basara ko na new life of Adan kanang babae nga imong gibuhat nako mao na ang naghatag nako mo to ningon ang Ginoo nga panglayas nimo gawas mo diri nya gigayran sila manulunda aron di sila musibat kay tuwa dito ang tree of life nga diin kung makakaon sila di na gud sila hinuon mamatay mo to gigayran sila manulunda hantod makagawa sila sa Garden of Eden nya katong Garden of Eden gipangita to sa mga tawo nawala to ang Ginoo ra gay nagpadayag ato mo na naay gingon sa Deuteronomy 28:28 na siguro to sa iyang gingon secret things belong to God but what is revealed unto us belong to us kung unsay gi-reveal mo na kining kingdom secret ni belongs to God ni di ta kasabot kung unsa ni pero nagsulti ang pulong sa Ginoo nga dunay kingdom nya kanang kingdom di ta kasulod ana kung dili ta mailisan kay flesh and blood dili man gud na pwede mosulod mo nang dunay order ingon pa dito sa 1 Corinthians chapter 15 nga kung imo nang basahon nga din ang tao ilisan na siya nga lawas sama og manulunda kanang gitawag og celestial body immortal incorruptible mo na gingon spiritual body mo na gibuot pasabot ni Apostol Pablo mo na in the twinkling of an eye mo na atong panikamutan mo man atong groaning kay nga naman di ta ka sulod ang kingdom nga gingon niya seek ye first the kingdom mo nang gingon ha sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51 ingon pa niya sa 51 behold I show you a mystery we shall not all sleep kining sleep gingon sa Bible patay na dili tatanan mga matay but we shall all be changed pero kita tanan mga usab matod pa niya we shall not all sleep nganong sleep kaning meaning sa sleep kay kanang patay mura katog diba mura lang nagpiyong mingon na hulo wala mura lagi siya dato nya ila mo itagaag meaning murag na to tinuod ang patay mura maginag na to kay mamangon man ako